Maayong adlaw mga pinangga, kini si Teacher Adine. Alang sa pagkaton sa sinubuanong pinulungan o pagtulunang MTB-MLE. Maglingaw ta sa pagkaton pinaagi sa pagkanta. Andam na ba? Ali na! Tubagunta, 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 tubagunta ang pangutanan. Unsa ang imong ngalan, imong ngalan, imong ngalan, unsa ang imong ngalan, aron ka mailhan. Pila ang imong edad, imong edad, imong edad, pila ang imong edad, ihapang imong edad. Kanos ka na tao, na tao, na tao, kanos ka na tao, nalipay minimo. Tubagunta, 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 ang pangutanan. Diin ka nagpuyo, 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 diin ka nagpuyo, mo bisita minimo. Kinsa ang imong inahan, imong inahan, imong inahan, kinsa ang imong inahan, andam mo atiman. Kinsa ang imong amahan, imong amahan, imong amahan, kinsa ang imong amahan, hasang kapugihan. Tubagunta, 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 ang pangutanan. Diin ka nagtungha, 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 diin ka nagtungha, nakakatulog basa. Asa ka mo bakasyon, mo bakasyon, mo bakasyon, asa ka mo bakasyon, mula gatapuhon. Hain bang maayo, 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 hain bang maayo, wala o tubagunta, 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 ang pangutanan.